Boss. Ano ulit boss? Free rides lang. Ano ulit? Sige sige. Asa mo ulit ma'am? Free rides lang ulit. Ano mo ulit? Alera? Sige amping. Asa ulit sir? Asa ulit? Free rides ako. Nag-free rides ako. Ha? Nag-free rides ba? Free rides? Oo. Ano lang, gipabot ka sa kanan po. Nayapag. Sige, amping. Sir, ulit, free rides na sir. Asa ulit? Asa ka ulit? Adi. Labang ka? Sige. Ay ma'am, asa ka ulit ma'am? Ha? Free rides ako, nag-free rides ako. Ha? Nag-free rides ako. Free ride? Oo. Talisay. Na, Sure, sir, oy. alagi. Na. Asa tali sa inyo ah? Gumulog. Pwede na ako tabunok. Sige na. Okay na? Gumlog. Sige na. Lang. Sige na. Dito mo yung mga patas Lagi, lagi hapon mo. Dumlog na. Balisay. Sino mo dumlog? Ayaw ka dumlog, ina lang ko. Ayaw na sila tabunok. Ikaw lang, sige na. Sure ba? Sige na. Hanap-hanap ba na ma'am? Ay, isa. Okay, okay na? Ano na ma'am, isaka na ng imong kuhan kay hanap pa na siya. Na. Okay na ma'am? Dumlog sa? Sige. Di house ka? Ay, ito para dur. Dili imong greenhouse? Ito ka. Ay, nambot na jud. Dahil permahan siya. Salamat naman. Sige, salamat. Ikaw lang na akong kuhan lang. Thank you, sir. Salamat. Sure ka, sir. Free na lagi. Sige, salamat kayo. Thank you, Ina, sir. ikuan lang ko. Ikuan ako sa akong kuhan lang. I-follow natin ka, sir. Thank you. Salamat Karo kayo. oras sa follow natin ka. Sige, salamat ha. Sige, sir. Thank you kayo. Ako Oo. magpasalamat, oy. Sige. Pwede ko makibigay, pwede mo, sir. Sige. Buo na ko helmet Ako kami. cellphone. Lit kayo. Ako buo na ko helmet para makita ta. Ale. Ito, sir. 1, 2, 3. Okay. Thank you, Sige sir. ma'am. Salamat ha. Thank you, sir. Sige. Aris ako. Pabutin di ka makalakaw. Sige, ari ka sakay. Aris ako. Thank you. Salamat sa Matang mo ni mo buhod dito, sir. sige. Aris ako ma'am.